Ayan na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. 20 ka mga tao ang namatay sa leptospirosis sa Central Visayas gikan Enero hangtod Agosto. Katukuran sa 14.6 million pesos nga skywalk sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City nalangay. Patayng lawas sa usa ka lalaki nga nadugta na napalgan sa Aluginsan. Ug paggamit sa tumblers giawhag sa Cebu City LGU. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. 20 ka mga mataw sa Central Visayas ang namatay sa leptospirosis sukad Enero hangtod Agosto ning tuiga, kini matud sa Department of Health Region 7. Samtang publiko gipahimangnuan nunod sa napanglantawan nga dautang panahon sa mosunod nga mga adlaw. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Misaka ngadto sa 68% ang kaso sa leptospirosis sa Central Visayas, nga nakatala og 188 sukad sa Enero hangtod sa Agosto nining tuiga, itandi sa 112 sa nakalabaing tuig. 77% sa mga nataptan sa leptospirosis na admit sa tambalanan. Giklaro hinoon sa DOH nga normal pa ang utilization rate sa mga tambalanan. Samtang miabot na sa 20 ka kinabuhi ang nakalas tungod sa naasoy balatian sukad sa Enero hangtod sa Agosto nining tuiga. Mas taas kini itandi sa niaging tuig nga nakatala og 10 ka fatalities. Lakip sa top 5 nga dapit nga adunay daghang kaso sa leptospirosis ang Cebu City, gisundan sa Cebu Province, Bohol, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Wa mohatag ang DOH og data kon pila ang nataptan ini mga dapita sanglit ang mga LGU lang kuno ang mopagawas sa kasayuran. Top 5 nga mga kanang mga na affected, no, nga mga individuals, mga farmers, okay, farmers, students, housewife, BPOs, and even drivers. Gikabalakan sa DOH nga mosaka pa ang kaso sa leptospirosis karong buwana tungod sa padayon nga sinati nga pag-uwan nga mosangpot sa pagbaha nga masagulan sa ihi sa ilaga nga adunay leptospirosis. Usa sa nakatampo sa pagsakas balatian ang baha ni atong nakalabayng buwan sa Hulyo ug Agosto. Samtang gidugang sa Health Department nga gawa sa ilaga mamahimo usab nga tigdala sa leptospirosis ang mga iro, iring ug ubang hayop nga nataptan sa leptospira. Kung na-infect sila ang atong mga pets, na-infect og leptospira bacteria, no, ang ilang ihi, ang entrance ay ang exit sa bacteria from the animals is through urine. So mauna siya nga bisag nag-ihi, walay flood, kay walay ulan, walay baha, nangihi siya dito sa ground, sa soil. The leptospira can grow there. Padayon ang pag-awhag sa DOH sa mga tao nga magmatngon sa kanunay aron malikay sa pagtapot sa balatian. Mas maayo nga moduol dayon sa mga health center kung adunay gipamati sa lawas aron matabang dayon nga dili na mosangpot sa paggrabe ang sitwasyon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Magtiayong Cindy King Chan ug Junard Ahong Chan kinsa kanhi ug kasamtangang kongresista sa Lone District sa Lapu-Lapu City parehong mihatag og pagpasabot kung nganong nalangan ang pagkahuman sa 14.6 million pesos nga Ibo Skywalk. Si Luan Mirundina sa report. Kung nakaagi ka na sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City, ilabi na haduol sa Ibo Elementary School, siguradong nakabantay ka na sa duha ka mga haligi sa skywalk nga nagbarog sa isig kakilid sa karsada sukad pa sa niaging tuig. Gibutang usab daplin sa karsada ang I-beam o ang bridge sa maong skywalk. Sa project information nga gimontar haduol sa maong estruktura, nalatid nga niadtong Pebrero 14, 2024 kini gisugdan og trabaho ug kay ang contract duration 188 calendar days lang, nahuman na unta kini niadto pa lang November 17, 2024. 14.6 million pesos ang contract cost niini gikan sa General Appropriations Act Fiscal Year 2024. Apan hangtod karon, mag-usa ka tuig na sukad sa nalatid nga contract completion date, wala pa gihapoy na pabarog nga skywalk sa Barangay Ibo. Ang maong proyekto napatuman atul pa sa termino ni kanhi Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan. Sa text message nga gipada sa kongresista sa RTV Balitang Bisdak, iyang gipasabot nga nalangan ang pagtrabaho sa skywalk tungod sa linya sa kuryente nga maigo.
Dugang sa kongresista, ang G60 Construction Services nga mo'y kontraktor sa Skywalk nakig-alayon sa MECO kon Mactan Electric Company aron ma-reroute o mabalhin ang linya sa kuryente. Human sa pipila ka semana nga deliberation, nauyunan sa kontraktor og sa MECO nga paubsan ang cost sa pagtrabaho ni ini ngadto na lang sa 325,000 pesos gikan sa unang 500,000 pesos. Dugang sa kongresista, wa na panglantawi sa G60 Construction ang maong issue kay wa man maapil ang rerouting sa linya sa kuryente sa contract cost ug wa usab kini malakip sa General Appropriations Act Fiscal Year 2025 funds. Hinungdan nga ang maong kompanya na ang mobayad sa 325,000 pesos nga gastuhan sa pagpabalhin sa poste ug sa linya sa kuryente sa dapit. Samtang tipik sa social media post ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan, kabahin sa kalangan sa Skywalk iyang gibutyag nga unang nagtudtud ang DPWH ug ang kontraktor kung si kinsa ang mobayad sa gastuhan sa pagpabalhin sa linya sa kuryente sa dapit. Hangtod nga ni sugyot ang kontraktor nga siya na ang mobayad. Sa interview sa RTV Balitang Bisda kang Engineer Gilbert Pagobo, Senior Vice President and General Manager sa MECO, iyang gibutyag nga Hulyo 9 nahatag nila ang cost estimate sa pagbalhin sa linya sa kuryente ug pagka-August 26 gibayran sila sa kontraktor. Nakig-alayo na karon ang MECO sa mga locator sa Mactan Export Processing Zone kon MEPS 1 nga maapektuhan unya sa pagtrabaho sa MECO sa linya sa kuryente. Naamang ko yung mga mapawong nga mga locators, mga dagko nga mga locators. For one, I think one of the major locator nga maapektahan is si Tayo Yudin. Tayo Yudin, when they're interrupted, they have to, they would be losing millions also. Matod ni Engineer Pagobo, anaa sa upat ngadto sa 5 ka mga poste nga pulos nagsupply og kuryente sa mga locator sa MEPS 1 ang gikinahanglan nilang i-relocate ug mosobra sa 8 ka oras ang pagtrabaho niini. Busag gikonsiderar usab nila ang oras sa pagtrabaho ilabi na kay sagad sa mga locator sa MEPS 1 24 oras ang operasyon. But though that post maura na maapektahan, other structures man gud, I mean they have to reroute the line, do the reconfiguration. So it's quite a kanang dako nga scope of work to be done by us. Samtang ipasabot ni Engineer Daffodilian, PIO sa DPWH Cebu 6th Engineering District nga sa wala pa sugdi og trabaho ang proyekto. May mga suwat na silang napada sa mga hingtungdan ug napahigayon ang mga coordination meeting uban kanila. Apan gitataw sa SVP ug General Manager sa MECO, wala sila pahibaw adaan nga may pabarugong skywalk sa dapit ug ning tuiga lang sila napahibaw kabahin sa maigong linya sa kuryente. Because when we pass by there, we're just asking sa kani ay wala pa may communication coming from DPWH. We actually just received the communication from them is early July. That is why after receiving the communication, we actually made costing for the scope of work. Sa pahibaw sa kanhi kongresista ug karon Lapu-Lapu City Mayor nga masugda na ang pagtrabaho sa linya sa kuryente human mihatag og pagtugot ang MEPS 1. Sa Lunes, September 8 sa gabii, sugda na usab ang pagbutang sa steel bridge ug sa hagdanan atop og tiles nga gibana-banang matapos karong Nobyembre. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Patayng lawas sa usa ka lalaki nga gituhuang gisalvage nakitaan sa kasagbutan daplin sa dalan sa Barangay Esperanza sa lungsod sa Aluginsan pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Unang nakabantay ang 3 ka mga grade 3 pupils nga galakaw gikan sa eskwelahan ug padung nang mupauli tungod sa grabing kabaho sa lugar. Dihang ilang gisusi ang lugar, una nilang nakitaan ang lapalapa. Matod sa hepe sa Aluginsan Police, nga posibleng dili sa maong lugar gipatay ang biktima. Nagtuo ang kapulisan nga gisuwayan kini paglabay sa pangpang apan nasangit sa kasagbutan. Gihigtan og cable wire ang mga kamot sa biktima. Midugang ang kapulisan nga base sa kondisyon sa patayng lawas, mga upat ngadto sa 5 ka adlaw na kining patay kay dili na maklaro ang hitsura sa biktima. Tungod kay anaa naman sa advanced state of decomposition, dili matino sa kapulisan kung ang nakitang samad tungod ba sa pinusilan o dinunggaban. Gipaabot pa ang resulta sa autopsy. Ang biktima nga adunay gitas-on kapin sa 5 feet, adunay mga patit sa bukton ug sa ubang bahin sa iyang lawas.
Umuhangyo lang ko sa kuan kung sa may mga nawagtangan o kabanay basig kuan palihog pagkadto lang sa kanang karkar Cosmopolitan Funeral Homes kay tuwa dito nakainlawas. So muna among buhaton mag backtrack ni kung maglupit na kasi makahatag og witness namo nga makahatag og detalye. Ihunong ta kaniyo, no? Doon ay yatem karon nga i-rescue. Ay, ano ni Saka? Abot asa ni siya? Ini ang kuha ni Ramil Ayuman kinsa sakay sa usa ka fast craft nga mihunong aron matabangan ang lalaki nga nakit ang nagutaw-utaw sa dagat nga sakop sa Bohol kagahapon sa hapon. Matud pa, bilayat ang maong lalaki sa barko nga gikan sa Cebu paingon sa Tagbilaran City sa Bohol. Naglisod ang mga rescuer sa barko kay nagdumili ang lalaki sa pagdawat sa life ring nga giitsa kaniya. Makita usab sa video ang pagpalayo sa lalaki sa higayon nga padulan siya sa mga sakinang pandagat. Ang mga sakop na sa Coast Guard luon nga misakay sa gamay nga bangka ang naka-rescue sa lalaki. Anaa sa luwas nga kahimtang ang maong lalaki. Samtang gisusi ang rason kung nganong miambak kini sa kadagatan. Ay! Nakuha! Nakuha sa? Pistol! Tawhana! Ihingkwan na siya, no? Hinggiboy ra, ihingkwan na siya. Free will. Usa ka 51 anyos nga tigkolekta og basura ug tigpatanto og kwarta gipusil patay sa Barangay Pangdan sa City of Naga kaginiha sa Yus sa buntag. Pem, unsay nakita sa kapulisan nga motibo sa maong krimen? Ses, duha ka anggulo ang gitanaw karon nga motibo sa krimen sa City of Naga Police Station sa maong panghitabo diin pareho kining money-related. Nakita na lang ang biktima nga naghigda na nga nagkadugo daplin sa National Highway sa Barangay Pangdan, City of Naga. May nakitang samad pinusilan sa ulo sa biktima nga may gitanaw sa hinungdan sa nanaling kamatayon ni ini. Gilang biktima sa alias nga Michael, 51 anyos, biyudo ug nag-abang sa dapit. Naanda na matod pa sa biktima nga maglakaw pa sa 4 sa kadlawon padung sa iyang gitrabuan diha sa Material Recovery Facility isip garbage collector sa maorosab nga dapit. Pipila ka mga mulupyo sa maong dapit ang nakadungog matod pa og 3 ka mga sunod-sunod nga buto sa armas pasado 4 sa kadlawon. Apan tungod sa kahadlok wadayon sila mosusi sa gawa sa panimay. Mga worker dito kay magrosaryo yung sagong ko daghang magugnog-ida mga gigan. Unya karon niadto kog CR kay mangihi ko. Nibung man ko nga katulo ni buto permira ingon. Bang pagkasunod sugunso na ang kaduha nga buto. Bang anak kusog ayo na ko magawas kay mahadlok man ko. Na wa ta kay baba nagtago lang tumukod sa pusilon sa atong apil. Hadlok ko anak nakita jud ko nga makayag-hayag na. Mga mulupyo na sa dapit mo ibipahibaw sa kapulisan alas 5 na sa kadlawon. Ug sa inisyal nga pakisusi, nawala ang usa ka gold necklace sa biktima, duha ka mga bag-ong pinalit nga cellphone ug duha ka bag niini nga dunay mga kwarta. Gihulagway sa iyang mga silingan ug kauban sa trabaho ang biktima nga tigpatanto sulod na sa 3 ka tuig. Subay niini, tulis ug sa iyang pagkatigpatanto may gitanaw sa kapulisan nga motibo sa krimen. Matod sa investigador nga base sa ilang pakisusi nga tigdala kini og mga 30,000 pesos nga cash sa mataglakaw niini. Anainoy na recover nga 10,000 pesos nga cash sa iyang pitaka. Possible robbery or it could be a patanto or pautang related na angle na to. But we are considering other 2 motives. T-shirt o katong iyahang necklace nga naputol, mga more or less 20,000 up to 30,000 ang iyahang naasa iyahang cash sa iyahang bag na nakuha. Nakigalayo na ang City of Naga Police sa mga tag-iya sa mga panimay o establishmento nga dunay CCTV sa maong dapit. Pagsubay sa nahitabo nga makatabang kanila sa pag-ila sa mga mamumuno.
Nanawagan ng kapulisan sa mga posible usab nga nakasaksi. We encourage you to share your information, valuable information sa ato ang kapulisan. If mahadlok mo, our contact numbers, our social media accounts sa City of Naga Police Station are widely accessible. Ses, usa sa gitanaw sa mga pulis nga posibleng kailara sa biktima ang mamumuno o ang mga responsable sa krimen. Ses? Dagang salamat, Femari Dumabok. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. anyos nga Lady Guard nga taga Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City, napalgang patay sud sa iyang gipuy-an. Samtang ang iyang 62 anyos nga live-in partner samdan usab. Kung unsa ang hitabo atong sayran sa report, tiluan mayroon din na. Nakalak ang gate sa luna di nagpuyo ang 58 anyos nga Lady Guard ug ang 62 anyos nga caretaker. Nakalak usab ang pultahan sa balay apan nag-on ang suga sa sulod. Busa nakahukom ang kamagwangang anak sa Lady Guard nga sudlon ang balay agi sa luyong pultahan. Ug dinhi na niya nadiskubrihan ang makaluluoy na dangatan sa iyang inahan ug sa 62 anyos ni ining live-in partner. Sa sulod ni ining kwarto, nadiskubrihan sa kamagwangang anak sa biktima ang patayng lawas sa 58 anyos nga Lady Guard. Samtang sa pikas kwarto, naabdan usab niyang nagbuyod na nga samaran ang iyahang 62 anyos nga stepfather. Ako ging nakita akong una ging nakita akong mama. Bayis kayo, tawanag yun. Way kaluoy. Wa gid may tsura ang naong sa akong mama. Matod sa anak sa biktima, wa siya'y laing matumbok nga sospek kundi ang 25 anyos nga lalaking nagpuy-usab sa ilang panimay. Niadtong Sabado sa buntag, anaa pa sa sulod sa ilang balay ang maong lalaki dihang nibiya siya paingon sa konsolasyon. Kaghapon sa alas 4 sa hapon dihang gibisita niya pagbalik ang balay sa iyang inahan, nahanaw na ang maong lalaki ug nakita sa sulod sa panimay ang nagkalain-laing mga hinagiban nga nagkadugo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, posibleng love triangle ang hitabo. As alleged na third party involved kaning 25 years old nga mo ni atong gisubay pa as of now kung unsa ka tinuod og naabagi love triangle ang kaning krimen nga nahitabo. Dili makakonpermar ang anak kabahin ni ini apan kumbinsido siya nga may kalambigitan sa kwarta ang hitabo. Bag-uhay lang nahalinan og baboy ang iyang inahan ug daghan kining mga tinigom nga kwarta. Apan kining tanan nahanaw, lakip na ang usa sa duha ka mga cellphone sa iyang inahan. Basin nangayo baron ng lakiha wala guro gitagaan. Nga mao to. Basin ni sokol na sad siguro ba ang nag-away nagdako na. Mao na to ang hitabo. Ang asam gani natawa na ron. Unta makadungog ka or unsa ba? Makonsensya unta ka. Wala kay kaluoy sa akong mama. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Porsyon sa rubberized track oval sa Cebu City Sports Center nangagusbat na ug delikado matud pa sa mga mugamit. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Humana pa ubos sa rehabilitation ang rubberized track oval sa Cebu City Sports Center nga gigastuhan og milyon ka pesos nangagusbat na usab ang portion sa balok ka mga lanes nini. Gibakita ni Brando Velasquez ang daot nga portion sa rubberized track nga adunay nagbugdo nga gahi nga delikado nga makapandol sa mga mugamit ilabi na kadtong kusog mudagan. Kinatong nakita karon ang mga bangag sa rubberized track oval. Gani, kung ato makita karon sa itong kamera, inani, pwede na lang katon ang kaning rubber nga nakapilit diri sa oval. 8 ka lane ang apektado ni ini. Sa tibok oval na ay makita nimong mga bangag-bangag kay suri-suri man tadi agi makita nga naa na bangag. Gihulagway ni Velasquez nga low quality ang rubber
ug ang ubang materials nga gigamit nga nakaingon nga dali ra kaayong nagusbat ang track oval. Si Velasquez tuig 1994 pang nagkonektado sa Cebu City Sports Center diin iyang gitandi ang materialis nga gigamit kaniadto karon diin baga ug lig-on kaniadto nga naabtan pa og 19 ka tuig una nakitaan og pagkaugkal samtang karon hilabihan kanipis nga dali kaayong nadaot. Ato makita i-compare nato lang kini ang iyang gibag-on sir. I-compare nato sir, mas baga nino. Mas baga ni siya. Mas lig-on. Imong tan-awon, imong hikapon, mas lig-on. Tanawan. Oh, murag wala. Gipaubos sa rehabilitation ang rubberized track oval alang sa palarong pambansa ni atong Hulyo sa niaging tuig nga gigastuhan og kapin 50 milyones ka pesos. Apan tungod kay nagkaproblema na usab, giayom-ayom na usab sa ikaduhang higayon sa buwan sa Nobyembre ug samang tuig nga gigastuhan na usab og milyon ka pesos. Sawa pa ang sinulog diin subling naggamit ang track oval. Karon misamot nga nagkabangag-bangag na ang mga portion sa rubberized track diin gireport na sa Cebu City Sports Center Management ang kahimtang nini ngadto sa mayor. Nga matulas ang butangan og signage dili lang sa paggamit, delikado na siya labi na atong mga serious runner magdagan gyud kompetisyon, delikado tan-aw nako. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Pagpangawat sa usa ka mountain bike sa usa ka restaurant sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City nakuhaan sa CCTV. Si Luan Mirundina sa report. Samtang puliki sa trabaho ang tag-iya sa mountain bike, ni hinay-hinay usab pagsaka sa second floor sa building, kining usa ka wa mailhing lalaki. Dihang nakakitag tiyempo kay way mga tao, dali niyang gikuha ang mountain bike nga gisandig lang sa railing sa second floor. Ang tag-iya sa bike nga si Kent John Parinasan, kinsa cook sa restaurant nga nahimutang sa third floor sa building. Wa masayod nga may nagka-interest na diay sa iyang bike. 11:30 cut off na mi. Nya nag-inventory ko ato. Pag human ako inventory, kaya doon ako out. Pag naog na ko, wala na akong bike. Dali-dayo niyang gisusi ang CCTV sa restaurant ug didto nakita ang lalaking nikuha sa iyang bike. Matod sa biktima, daghang mga customer niya adtong higayuna ug wa na siya makamayong sa suspect. Busa na nawagan siya ngadto sa mga nakaila niini sa pagpakig-alayon kanila ug sa kapulisan aron masikop gilayon ang nangawat sa iyang bike. Para atong kuha ang true identity sa kaning suspect. Considering na naman tayo CCTV, then importante lang yun, mablatter, then pasangat yun og reklamo ang kaning biktima para maporsog yun na to ang pagpanghitaan ng suspect. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Mirundina. Balitang Bisdak. Dili lang sa Cebu City Hall ang pagdasig sa paggamit og tumblers nga gamiton sa pag-inom og tubig. Gipakaylap usab kini ni Mayor Nestor Archival sa ubang mga ehensya. Apil niini ang Philippine National Police. Gihatagan og importansya sa mayor ang paggamit og tumbler inay mga plastic bottles. Gawas nga makadaginot og tubig kung tumbler ang gamiton, makatabang kini sa pagminos sa paggamit sa mga plastic nga makadaot sa kalikupan. Ang mga kawani sa City Hall, wala man pugsa sa paggamit og tumbler. Apan sila na mismo ang migamit sa ilang kaugalingong tumbler, isip suporta sa tinguha sa LGU. Plastic is something not good to all of us. Katag na itong problema. So, why not magamit ang tumbler nga inom na to kung kuwangan, punan na to. Sa tumbler, kay kuamang good siya kanang makasave sa money no, kay do let's say, depende siguro sa klase sa imuhang paliton. Pero if you keep on kanang paying plastic bottles just para makainom lang og tubig, mas mas makasave yun ang ani kay. Masave na nato atong mga waste, especially ang mga plastic bottle. Instead nga maglabay ta sa atong garbage, dili na ta kalabay kay ato namang gi so diri sa atong tumbler. So, muna number 1 is save nato atong Mother Earth tungod sa atong tumbler.
Di mahulagway ang kalipay sa 27 anyos nga inahan human makikita sa mga dolphin samtang naglawig sila sa kadagatan haduol sa Manalungon Island sa lungsod sa General MacArthur sa Eastern Samar. Matud niya nga mao kini ang labing unang higayon nga nakakita siya og dolphin. Nihitabo kini samtang nag-family bonding sila sa iyang pamilya sa maong lugar. Wala gani siya magdahom nga makakita sa maong mga dolphins, sanglit-kalit lang sila nga nagpakita. Nakaani og libuan ka mga views ang iyang video gumikan sa talagsaon nga pagpakita sa mga dolphin sa maong lugar. Masaya ma'am kasi na din namin na nakikita din namin sa kanila na may mga dolphin doon. Na-share din namin yung experience. Nagpalayo na karon sa nasod ang gibantayan nga low pressure area. Katapusan kining nabantayan mga 1,150 kilometers east of extreme northern Luzon kaganihang buntag. Matod sa Pag-asa, nagpabiling ubos ang kahigayunan niini nga mamahimong usa ka bagyo. Apan padayon nga mupauwan kini sa pipila ka mga bahin sa nasod. Padayon usab nga magpasulabi karon ang habagat ug may posibilidad nga masinati ang localized thunderstorms. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag nga mga pag-uwan-uwan sa pipila ka bahin sa Samar ug Leyte provinces, lakip na usab sa ubang dapit sa Subo. Posible usab nga uwanon ang ubang dapit sa nasod. Gidugok sa mga fans ang mga cast sa GMA Primetime Revenge Drama Series nga Beauty Empire. Gipanguluhan ni Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. Uban nila Sam Concepcion, Chai Fonasher ug Aaron Maniego ang tibuok hapon nga puno sa awit, duwa ug pagbonding sa ilang mga Kapuso fans. Gihatagan og kinabuhi ni Barbie Forteza ang entablado sa iyang espesyal nga song performance. Giharanahan usab ni Sam Concepcion ang iyang mga fans. Gipalipay usab ni Chai Fonasher ang tanang Cebuano pinaagi sa duwa. Ug samtang mihalad usab og awit si Aaron Maniego. Makitaan ang Beauty Empire matag Lunes hangtod Huwebes, alas 9:35 sa gabi sa GMA Network ug alas 11:25 sa gabi sa GTV. So actually lingaw kayo nga nakadumdum sila nga taga diri ko. Ug nabukoy nga mga nakitaan nga nakahinumdum nga yes, taga diri jud ko. Sobrang saya. Good to be back here in Cebu. Lahat kami, we're all very happy for Chai. This is her homecoming. Grabe. Ang saya. Ang saya ng mga tao, ang wild nila dito. Thank you, Cebu. Grabe, nakakakilig na makita ko ang mga Cebuanos na sobrang nagpapakasaya dito and sobrang nag-enjoy sa aming mga performance. Camera naman. One more. Wave daw. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.